Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud dinhi sa atong nasod, tali sa atong mga political leaders na unta magkasinabtanay ug magsubay gyud sa kamatuoran, dili lang sa mga bakak. Ug ang atong mga benefactors and donors nga naghatag nato sa ilang mga suporta pinaagi sa pagpadayon ug pamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang maayong panglawas ug ang kalig-on sa ilang pagtuo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, itugot nga sa nagkahiduol na ang adlaw sa pista sa kaluwasan, magkadugang unta ang among kainit sa pagsaulog sa misteryo sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mao kini ang giingon sa Ginoo, gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Dios, ug sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton, aron walay dautan na mahitabo kanila. Apan wala sila mutuman ni magtagad niini, hinunua, gibuhat nila ang gidikta kanila sa tig-a o sa data nilang kasing-kasing, ug misamo tinuon sila kadautan. Sukad sa pagbiya sa inyong katigulangan sa Ehipto, hangtod karon, nagsigi ako padala kaninyo sa akong mga sulugoon nga mga propeta. Apan wala gayud kamo magpatalingho, ni magtagad kanila. Hinunua, misamot kamo katiga, ug mas dautan pa kamo kaysa inyong katigulangan. Busa Jeremias, isulti kanila kining tanan, apan dili sila mamati kanimo, sangpiton mo sila, apan dili sila mutubag. Sultihi sila nga ang ilang nasod dili magpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga ilang Dios, ug dili buot nga tudluan. Alang kanila wala nay kamatuoran, ug dili na gani sila maghiskot bahin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog,
Ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo, nga nagbuhat kanato. Kay siya mao ang atong Dios. O kitang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon magkadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingon unta sa mong pagtuon, ug agakan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Panausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna gipapahawa ni Hesus ang yawa nga amang ug sa nakagula na ang yawa nakasulti ang tao. Ang mga tao nahibulong apan pipila kanila miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot
mubitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siya usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Hesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away dili molungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kon diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo niini. Kon giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong og mobuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya og bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayod kanako, ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining away sa Ginoo ug sa yawa gikan pa ni didto sa langit, sige pagid ni hangtod dinhis kalibutan. Mao na nga kon matagaan nato higayon ang yawa nga mo sulod sa atong katilingban ug sa atong kinabuhi, mabungkag gyud ta. Pero tagaan nato higayon ang Ginoo nga mo'y musud sa atong muhari sa atong katilingban ug sa atong kinabuhi, magkahiusa gyud ta. Muna diri sa atong unang pagbasa, giingnan gyud ni Jeremias, giingnan sa Ginoo si Jeremias, sultihi ang mga tao. Gisugo ko sila pagsunod sa akong kasuguan aron ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi sumala sa akong kabubuton aron walay dautan nga mahitabo kanila, apan wala sila mutuman ni magtagad niini. Nya unsa may resulta? Kay misamot man ang ilang kadautan. Unsa may mahitabo? Unsa man? Wa mo kahibaw? Ang silot maogyod ang kamatayon. Mabungkag sila, mga matay sila. Kay wa gyud maminaw sa Ginoo. Unsa man ang ilang batasan, matud pa diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, alang kanila wala nay kamatuuran og dili na gani sila maghisgot bahin niini. Kani manggong yawa mga igsoon, gitawag ni siya og prinsipe sa bakak, prince of lies. Ang Ginoo, truth. Mo nang niingon si Kristo, I am the truth. Ako kamatuuran. Ngilingay mong tupad
ing na nakapamaka ka, na namaka ka, mamakak ganita, nakuha na ta si yawa. Nga magpuyo ganitag kamatuuran, kuyog tas Ginoo. Diri sa atong ebanghelyo, niingon diri ang mga tao, ikaw nagpapahawa og mga demonyo, kay iya man tong papahawa ang mga yawa, ang kaniganing gihisgutan diri, yawa nga amang. Nagpapahawa kas mga yawa tungod kay naggamit kas gahom sa yawa ni Beelzebul. Iyong Ginoo, ingos Kristo, kung saan ako pagpapahawa sa yawa, ginamit ang gahom sa yawa. Ug mao nang istorya ha, nagkaaway-away ang yawa. Ana, niya kung magkaaway-away ang yawa, mahugno ang iyang gingharian. Kay ang prinsipyo nga kamatuuran gyud kaayo nga gisulti ni Hesus, ang usa ka nasod nga mag-unay gaaway mahugno. Ang usa ka pamilya nga mag-unay gaaway mahugno. Karon ningos Kristo nga ang kamatuuran nakapapahawa kog yawa tungod kay naggamit kos gahom sa Ginoo. So kinsa ra may angay mag-away, ang Ginoo ug ang yawa, ang gahom sa Ginoo versus gahom sa yawa. Pero kita gusto ta nga magkahiusa, isip nasod, isip katilingban, isip pamilya, ayaw jud gamit sa gahom sa yawa. Hinginli ang gahom sa yawa. Ani ana sa laing lipat-lipat si yawa. Unsa may gibuhat, niingon diri, nangayo sila og milagro aron pagpaila nga siya pinadala gyud sa Dios. Sige, pag milagro diha gamhanan man ka. Wa magmilagro si Hesus. Ngano man kay kanang milagro usahay gamiton sad na si yawa. Milagro ba? Kusog sa kanang yawa mo milagro, kanang healing, ay sus kamaayo si yawa ana. Kanang mga magical nga kuan, magic nga kanang kamatuoran sama anang inig ampo nimo nga makadaog kag loto, tagaan din kag numero nya mo gawas dayon. Ay sus dag kamao kay yawa ana. Ganang bisan gani kanang muampo kas yawa nga mamatay nang gakontra nimo, kanang gasige bag daot nimo ba ana, mamatay dayon na, mabangga pa na nya moingon ni Sus, praise the Lord, gidungog na gitaos Ginoo akong pag-ampo. Gatuo ka Ginoo mo ni dungog, yawa mo gabuhat ana ay. Sunang kay nag-ampo kang mamatay unta nya na nahitabo gyud. Ana, naama na. Kana day mga witchcraft di ay, kana day mga barang inana, di ba? Mao man na. Kamao kay yawa ana kanang mga magic ba? Labi na ginang healing, may kay yawa ana kanang gitawag natog mini nga healing. Kana bang aron lang ka mahimong fanatic anang healing. Unsa may dili mahimo sa yawa? Ang pagtug-an sa kamatuoran. Kay bakak man gina siya, mahadlok na siya sa kamatuoran. Nilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na di ka mahadlok sa kamatuoran. Daghan kayo mahadlok sa kamatuoran. Kana lang kamatuoran sa color sa imong buhok. Hala, kuluran daig lain. Kamatuoran sa purmas imong kilay. Hala, kiskisong yung kamatuoran kay ilisan anang bakak kanang badlis. Ana. Kamatuoran sa color sa imong naong, hala, ilisan. Hastang kamatuoran gud sa purmas imong pilok, hala, sumpayan. Ang kamatuoran sa purmas imong kuko, hala, sumpayan, gyapon. Pastilan. Hasta kung kamatuoran sa imong genital organ, ang babay, ilisan og genital organ sa laki, ang laki, ilisan sa genital organ sa babay, tigyod mo dawat sa kamatuoran.
Hastang mga asawa makigbuwag sa bana, di gyud kadawat nga iya ginang giangkon nga iyang bana, iya ginang gipakaslan. Hasta sa mga bana dili mo angkon sa kamatuoran nga iya ginang asawa. Unsa may mahitabo kun mo angkon tas kamatuoran, ang una gyud mga igsuon, mawagtang ang yawa. Ikawagtang sa yawa, magkahiusa ta. Munang niingon si Jesus diri, ang dili dapig kanako, batok kanako. Ang say pasabot ana, ang dili magpuyo sa kamatuoran, batok kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom, kay siya truth man, and then ang kamatuoran mohiusa man. Ang dili mutabang kanako, pagtigom, nagpatibulaag. Karon sa atong nasod, sa kampo ni Duterte o kampo ni Marcos, kinsa Manila ang naningkamot pagtigom? Ay nalagtubag. Karon atong palapdan, sa tanan nga mga kandidato karon o kandidata sa politika nga nang-apply aron atong pilion kunuhay atong palingkoron diha sa Senado, sa Kongreso, sa sa probinsya, gobyerno, sa mayor, sa pagkakonsihal, kinsa Manila, ani ang naningkamot pagtigom sa mga Pilipinos, kinsa sa nila ang nakapatibulaag. In short, kinsa man ani nila ang kusog kay mopuyo ug motug-an sa kamatuoran, kinsa sa nila ang hilabihan kabakakon. Dili nato pilion ang kaning mga bakakon. Kining nag-promote aning pagkabahin-bahin nato, di nato pilion. Ang atong paningkamutan pagpili kining mga kandidato, kandidata nga naningkamot pagtigom, paghiusa sa mga Pilipinos dinhi og didto sa gawas nasod. Ato nang pilion sila. Kana bang anda mo antos aron itug-an og puy-an ang kamatuoran. Dili tingali perfect, pero at least ang rumbo sa ilang kinabuhi mao ang pagtan-aw, ang pag-angkon ug ang pagsunod unsay kamatuoran. Kana magkahiusa kita. Dili na nang sigig pamakak kay makapabungkag na nato. Sige, atong suwayan og suta ang kamatuoran. Ario sa taaning hot kaayo nga isyo ang pagkapriso ni President Duterte dito sa ICC. Unsa may mga kamatuoran ani? Dunay warrant of arrest gikan sa ICC. Kamatuoran na karon. Nigawas na nga naa gid ay. Nya ang kamatuoran nga way kaso sa EJK si President Duterte dinhi sa atong mga korte sa Pilipinas, kamatuoran sad na. Ikaduha, na ang kamatuoran wa siya tagai og due process gikan sa atong nakanang gimandate sa atong konstitusyon o sa atong kaning legal system sa Pilipinas. Why korte nga nag-issue og arrest warrant ni President Duterte dinhi sa atong nasod. Ano yung mga pipila ka kamatuoran? Lain na sang kamatuoran, daghan millions ang mga supporters ni President Duterte dinhi sa atong nasod ug didto sa kanang nanrabaho sa gawas mga OFW na karon nagpakita na nga nibaha na sila diha sa mga karsada, sa mga parks all over the world, especially din sa Pilipinas, from Luzon, Visayas, Mindanao. Sukad atong pagbuhat nila nga gidakop o sakay sa eroplano si President Duterte, nagpakita kini mga tawhana nga gabaha sila sa karsada nga kani nakapakuanan ni sa tibok kalibutan, nakapa-attract kamatuoran sad na. Unsa pagilaing kamatuoran na related aning atong sitwasyon karon nga nagka gubot-gubot na ta, nga ang
PhilHealth walay budget karong tuiga. Kamatuoran sad na nga dunay mga blanco sa katotoang BICAM report na mo'y gibasihan kuno na sa atong GAA para sa budget. Dunay mga blanco giangko na sad na sa mga authorities. Sa pagilaing kamatuoran nga ang mga OFW karon nga supporters ni President Duterte ning auhag na nga sugod ugma March 28 birthday ni President Duterte, mag-zero remittance sila nganhis Pilipinas hangtod sa Abril 4. Kamatuoran sa na isip pakita nga protesta nganong gi padala gyud gipriso gyud President Duterte didto sa kanini ang ICC nga prisuhan. Wa pa man ganito mahiring din sa ato. Mga inana ba? Kini unta mao'y atong istoryahan ug uban pang mga kamatuoran na ang impeachment sa atong Vice President gibase didto sa questionable nga 125 million nga confidential fund. Mao ginay murag usas mga sentro. Pero wa hisgote kamatuoran sad ni nga duna di ay billions of confidential funds sa nagkalain-lain nga mga ahensyas gobyerno, labi na gyud sa Office of the President. Billions hastas mga kongresista, billions sa DPWH ug uban pa, billions ang mga confidential funds nga wa gani hisgote. Naasad sila'y mga gitawag og findings sa atong COA na ilang gitagaan og response sama pod sa Office of the Vice President. Ang kamatuoran nagtug-an nga purti gyud paningkamot nato og hearing anang 125,000 na confidential fund sa Office of the Vice President nga niresulta gani sa impeachment, pero wa gyud nag-hearing unsa say nahitabo sa billions of confidential fund nga na-spent sa laing mga ahensya o opisina sa atong gobyerno. Kamatuoran sad ni siya karon. Unya unsa may itong buhaton aron magkahiusa ta, mag-istorya tas kamatuoran. Atong questionon nganong niabot maning maong mga kamatuoran. Dili kay magsigil lang tayo ikay sadan. Nya unsa may proper forum nga mag-istorya ta ani, aritas atong mga korte sa nasod. Di ta magsig istorya diha sa Kongreso kay contemporary atong endingan diha. Arita mag-istorya sa korte. Ang proper forum, file og kaso. Filean og kaso, mao na ron daghan kay ni file og kaso nga tuas sa Supreme Court. Ang mga side sa mga Duterte ni file og kaso aron mag-istorya ta, tinarungon ta nig istorya, pinasubay sa atong mga balaod. Kay kun anha ra ta sa Congress, anha ra ta sa Senate kanang hiring-hiring diha, mura magdihado ang pikas. Kay kun dili mooyon ang pikas, ending contempt man dayon, priso man dayon, lisod man. So aritas korte. Mao na atong hangayon kay ang atong legal system sa Pilipinas active, operative, unya effective man so far, atong gamiton ang atong mga korte. Adto ta didto mag-istorya bahin sa kamatuoran, dili lang sa atong mga bakba. Muna karon ang mga tao sa Pilipinas gihangyo. Ako, muhangyo sa ko ninyo. Di na ta magsigi og dinautay. Itug-an lang nato ang kamatuoran. Ang mga tao nga mag-rally, kaya na may dako kuno kaing rally worldwide sa mga Filipinos ugmang adlaw, dili na rally nga petition, kung dili gitawag pa nila pagdiriwang, i-celebrate ang birthday
ni President Rodrigo Duterte. Sige, ipakita na tong kamatuoran. Pila gyud kabuok ang nagmahal ni President Duterte. Sige, panggawas mo. Rally. Tanaw na to, og daghan ba gyud? Lingay mong tupad, ina mo apil ka. Ina mo apil ka, ugma. Unya, kung kining mga OFW, karon gisaway man sa ng OFW karon gihulga pa nga, di na mo ilibre taxes, na officer na to sa gobyerno nga niingon, di na mo ilibre anang inyong sa to, mga taxes. Ayaw kung kamo mga OFW gusto mong mupahayag sa inyong kaning kaguol o kasakit, pinaagi sa inyong zero remittance, ato silang tagaan o higayon nga mopadayag sa kamatuoran sa ilang gibati ngadto ni ining ilang gisuportahan nga former President Duterte sa iya karong kahimtang. Kay doon naman tay katungod kinsa man kang mokoreksyon ako sa akong gibati, di ba? Mao na ato nang silang tagaan. Nya mutan-aw untas kamatuoran ang ato sang mga gobyerno, labi ng ato mga husgado, mutan-aw untas kamatuoran nga angayan natang mo aksyon ani to help them know the truth. Aron di ta magkabahin-bahin. Magsubay tas kamatuoran. Og ang atong pinakadako nga legal truth sa Pilipinas kana gyung atong Philippine Constitution 1987 revised constitution na sa atong kuan o kanang atong mga penal codes. Kana mo'y atong subayon. Dili kay ang ato rang mga kaugalingong opinyon. Mag-istorya tas korte. Hala, atubangan nas korte. Hatag sa mga ebidensya. Let us do this in a professional, humble, and Christian way. Muna, si Jesus nag-auhag sa kamatuoran. I am the truth. Unya unsay resulta kung tinuod yung kamatuoran ng atong gisunod, magkahiusa gitang mga Filipinos. Unsa may resulta kung pamakak ang atong gisunod, magkabungkagay kita. Magkabahin-bahin. Hinaot unta dili mahitabo. Kay daan na tarong naglisod og maayo, purti nagyong lisura sa atong kinabuhi. Og magkabahin-bahin pagyud ta. Mao nay gitawag sa motto sa cooperative, divided we fall. Ang say sumpay. Mura mamugadamgo. Divided we fall, united we stand. Mao bitang porting dauga atong unity team nila ni President Marcos og ni Vice President Sara, portig yung dauga kay ang ilang gipromote unity team. United we stand, divided we fall. Unya karon kay gibungkag namang unity team, basig ma-fall na taani. Mura na taanig mga flood control nga nagkabuwag-buwag na lusno, ang baha mo'y ni hari. Basin ba? Kay ang unity team nahimo namang divided team. Ang continuity nahimo namang discontinuity. Ato ng koreksyonan. Asa koreksyonan? Diha sa atong korte. Minanduan, guided by the light and spirit of our Philippine Constitution and all legal principles and codes na magamit nato to know the truth, to implement the truth. Truth is God. Let us abide by the truth. Manindog ta. Mga igsoon, sa atong pagtigom karon, malaumon kitang mudangop sa Ginoo ang kamatuuran o ang gahom o kaluwasan. Muingon kita, Amahan, hiusaha kami uban kang Kristo. Amahan, hiusaha kami uban kang Kristo. Nga mabag-o ang simbahan ug matinud-anong mosaksi sa mga Dios nung mithi sa kinabuhi aron matabangan pagtukod pag-usab ang napukan nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami uban kang Kristo. Nga ang mga Kristiyanos maisugong musangyaw ug mosaksi sa mensahe sa ngalan ni Kristo,
magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusa kami uban kang Kristo. Nga sa tibuok kasing-kasing atong suportahan og labanan ang kamatuoran og supakon ang malimbungong lingla sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusa kami uban kang Kristo. Nga ang mga masakiton makadawat og kaupayan sa Dios ng gugma gikan sa mga tawo nga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusa kami uban kang Kristo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusa kami uban kang Kristo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusa kami uban kang Kristo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusa kami uban kang Kristo. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa kahimpitan dito sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan hiusa kami uban kang Kristo. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun naman among igasan ang kang Kristong kinabuhi, ang iling bayan ning imong mga binuhat, bayan sa mong kasaypanan, dawata imuha kamong kaluwasan, dawata imuha kamong kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kuhaa Ginoo ang tanan namong kadautan, aron ang among halad makapahimuot kanimo. Ayaw itugot nga kami nga imong saaran nga makadangat sa mga ganti sa imong kamatuuran, mahaylo sa mga kalipay nga dili tinuod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo.
ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang gaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mabalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pagdayon ng imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kang palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Ginoo, sa imong panabang ligo na kami nga imong gialimahan sa imong mga sakramento, aron mahiagom kami sa kaluwasan ug ang among kinabuhi makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalinaw. Nya kining kalinaw mahitabo ra ni kon magpuyo gyud ta, magsubay tas kamatuoran dili sa bakak.
Atong pasalamatan ang nagsubay sa kamatuoran nga magtinabangay kita ang namalit na tog slots. So ako lang isulti ang atong mga balansi sa slots, no? Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento na apay 6,254 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Doon na sad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para sa atong Holy Week celebration o sa atong Vista celebration na apay 57,317 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na sa ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200. Ang atong ikatulo nga slots, ang haligi para ni Mama Mary, it's PMM, para itabang nato sa parokya ni Father Arnel Ponce, na panisiyay 3,669 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 20 slot challenge, nga tag 2,000 per challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kayo. Nya kon atong summarizon og mopalit mo tag sa kaslat aning atong tulo ka slots 700 pesos. Og mo appeal mo challenge tulo ka challenges 11,200 pesos. Depende lang nagon sa inyong available sa inyong bulsa. Padayon tang mag-awhag sa mga couples, kamong mga magtiayon nga gustong ma-enrich ang inyong kaminyoon. Tambong mo sa atong Christian Life program nga pasiugdahan sa Couples for Christ sugod karong Abril 5, Sabado alas 8 gabi anha diya sa atong FLA office. Ang nagpatawag ani, nag-awhag sila si Brother Melvin and Sister Jane Monteliano. Niya karong gabi mao na sad ang atong prosesyon kuyog sa atong imahin sa atong patron San Vicente Ferrer kada ginahuybis human sa alas 6 nga misa. Ato ning ubanan kay atong iampo dinhi ang kalinaw sa atong nasod, labi na gyud sa atong mga leaders nga magkasinabtanay og ang atong umaabot nga eleksyon unta magmalinawon og matinuoron ang resulta, dili madaya ang eleksyon, di unta makasud ang mga yawanong pagpamakak panahon sa pag-eleksyon, sa pag-ihap sa mga botos. Nya ato sang Via Cruces kada Biyernes alas 6 human sa alas 6 nga misa dinhi sulod sa simbahan. Nya ang atong confirmation o nya sa Abril 26 ang atong mass wedding Mayo 1. Ang deadline sa mass wedding registration March 30 karong Domingo. Ya ang deadline sa confirmation Abril 10. Padayon patang nag-awhag sa mga dunay talent sa pagkanta, labi na gyud mga existing choir members nga mo-appeal mo sa grand choir. Labi na gyud kato mga male voices. Nagkinahanglan taron og additional members sa atong grand choir. Kontaka lang ninyo dito sa atong opisina or sila ba si Sister Karina, Sister Alma or si Brad Abit ang atong trainer sa grand choir. Ato ning gipangandam para sa atong Holy Week celebrations o sa Fiesta celebration, mga special dagko nga events ato sang apilan. So kutubra ta karong Domingo ang atong pagpanawat og additional member sa grand choir. Salamat kayo. Padayon sad mong suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Ang ato rong subscribers niabot na ni og 241,000 niya kaning padayon mo og view, like, share og subscribe kay gawas nga ma-enrich kita sa atong mga pamalandong sa ebanghelyo og sa pulong sa Ginoo, makahatag pa gyud mo income sa atong parokya para magamit sa atong charitable expenses. Wala pa nato madawat ang income nato sa January or January, February o pa nato madawat basin pa og karong mga simanaha.
Unya, ang ato sang official Facebook page sa atong parokya mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Kinilay sundan ninyo aron dili mo masaag sa mga scammers. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos na sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa katanan, Jesus maluoy kaganamo, pasaylo